Kiss FM Business News. Samtang sa atong balitang patigayon, mitubo ang ekonomiya sa Pilipinas sa pinakahinay nga level sunod sa 14 ka tuig gawa sa panahon sa pandemya. Sumala sa datos ng paggawas ni atong Huwebes, human mapiktuhan sa iskandalo sa korupsyon ug mga problema nga dala sa climate change. Niabot lang sa 4.4% ang pagtubo sa ekonomiya sa tuig 2025, mas ubos kaysa giunang projeksyon nga 5.5 hangtod sa 6.5% nga gipagawas niadtong Hunyo nga gila na daan nga epekto sa US tariff o global uncertainties. Kini ang pinakahuyang nga full year growth sukad niadtong tuig 2011 nga may 3.9% gawa sa 2020 nga mikunhod og 9.5% tungod sa COVID-19 pandemic. Gipakita usab sa datos nga 3% ang nitubo sa ekonomiya sa Oktubre hangtod Disyembre, mas ubos sa 5.3% sa samang panahon sa miaging tuig o ikaduhang sunod nga kwarter nga napakyas ang target. Sumala ni Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, dakong hinungdan ang hinay o sa hinay nga pagtubo ang nagparang iskandalo nga may kalabutan sa mga peke o ganamlosong infrastructure project ilabi na sa flood control.